Praise the Lord. Maayong buntag ka na tong tanan, igsuon higala diya sa Ginoo. Ani ana usab ang inyong ubos nga lakad, Brother Edward. Magkamantala na usab ang buong mga pulong aging pagdasi ko pagpahinumdom sa tong kinabuhi. Dakuon sa laang panahon karon. Praise the Lord. Ani ang pulong sa Ginoo akong pagkapasahon sulat ni Santiago Kapitulo 1 versikulo 12 nga nagingon, burahan ang tao nga moantos sa mga pagsulay, kay human siya makaantos sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga naghigugma kaniya. Grabe kadako ang gugma sa Ginoo sa tong kinabuhi. Kanagingon man ang pulong sa Ginoo kung makaantos kuno kita sa mga pagsulay o bisag unsang mga pagsulay nga mudaangat sa tong kinabuhi. Madawat nato ang purong-purong nga kinabuhi. Mao lamang na sa mubo nga mga pulong, naot ko na atong nasabtan. God bless you.